Gisaulog sa mga deboto sa mahal nga Birhen Maria ang iyang birthday karong adlaw. Kini pinaagi sa pagmanyanita o paghalad og buwak sa sanctuary sa St. Padre Pio sa Barangay Pulang Bato, Dakbayan sa Sugbo. Ini ang report. Bitbit ang mga rosas, naglinya kini mga deboto padong sa entablado diin nahimutang ang imahin sa mahal nga Birhen Maria samtang nagkanta sa langitong awit. Naapay bata nga nagdala og ribulto sa mahal nga Birhen samtang nausay nagdala og cake isip simbolo sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa inahan ni Jesus. Layog pangaong paglawas. Maghinal ko hatagag maayong paglawas pirmi ang tibuok pamilya o kalinaw sa tibuok kalibutan. Itong mahal nga Birhen Maria, gipili o mipili. Muna siya, gipili siya. Gipili siya nga mahimong inahan sa Dios mo nga giandam siya kining tanang titulo nga atong gihatag niya. Manyanita concert ang ipakita sa mga deboto nga sakop usab sa St. Padre Pio Contemplative Community sa Cebu. Naimutang kini sa Pulang Bato sa Dakbayan sa Sugbo diin naimutang usab ang kapilya ni San Padre Pio. Diri dapita tukuron ang mas dakong sanktuaryo nga gigahinan og 500 million pesos nga magsintroon niya sa pilgrimage sa mga tao ug uban pang mga kalihukan sa pagtuo. Santuario di Padre Pio Cebu, ug among i-consecrate ang mga deboto nga unta magpabilin sila sa pag-ampo, magpabilin sila sa grasya diha sa Ginoo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.